Good news alang sa mga motorista kay human ang big time nga usbaw sa presyo sa lana sa miaging semana, muubos kini karong semana ha. Human sa kapin 3 pesos kada litro nga pagsaka sa miaging semana, muubos ang presyo sa gasolina ngadto sa piso ug 40 centavos kada litro. Samtang human ang kapin 5 pesos matag litro nga usbaw sa miaging semana, muubos og piso ug 80 centavos kada litro ang presyo sa diesel. Ug human ang kapin 4 pesos nga usbaw sa kada litro sa kerosene, dunay rollback nga 2 pesos ug 20 centavos matag litro sugod ugma Hulyo 1. Kini ang unang pag-ubos sa presyo sa gasolina human ang unong kasagunsong semana nga pagsaka. Una sab kini human ang usbaw sa presyo sa diesel sa upat nga semana ug una sab human ang pagsaka sa presyo sa kerosene sulod sa 3 ka semana. Ang pagkunhod sa presyo sa lana human gianunsyo ni US President Donald Trump ang ceasefire tali Israel ug Iran.